guys, good morning. Ano nang tayo mga guys, among paon. Bungaw guys, pero inaysan. Ambot lang og unsay resulta ani guys pag ugma og pagdunggo nila guys ato makita og unsay ilang mga kuha. Pila ra may sugilanon guys. Niuli na sila guys, ni dunggo na. Wa ko kabantay ani guys og nakauli na day si Alvin og si Aladdin. Nawahay ko ani guys kay gatak amang ko ani dinungag. Ganina ra day kuno sila nakadunggo guys. Wa lagi ko kabantay kay kung buntag lagi magkupot-kupot man ta sa kusina. Unya sa akong pagtan-aw dito sa may unahan guys akong nakita ang among lab-asiro. Tuar ma di sila dunggo dito. Manon din ako kabantay guys og doon na pambot nga moabot kay tuara man dito di ay ni dunggo sila. Ang wa mo dunggo aniron guys nga ang ilang gihulat si Mr. Aba sa loud guys. Ang nauna laman ang mga bata. Nagdinayungay na sila guys. Ipuso mo dyan nila ang sakayan kung inig abot yun ana guys. Na may mandadyungay ila dyan ang hipuson kay basin og malimtan. Budag ko ang tao maanod na unja. Kay lagyo po na ilang mga Pinoyanan ani guys. Ako raman ang nabilin aning baybay. Kay niya mami gabalay sa baybay guys. Kina ko mga bata tuad mo sa ibabaw nga bahin po sa mga barangay. Mao na nga ako di binlananan sa ilang mga sakayan. Mao lagi magyaw-yaw ko guys kung doon na baha, doon na taob. Nga di mahipos ilang sakayan. Mao na nga ako yung ipahipos yung nigdunggo ana. Tuod man guys na ana day si Bert ato makita guys. Tuwa lagi sa tabok, di kay maklaro. Ako lamang gipajuman guys. Kaya arong makita nga na si Mr. Ambot ang sa resulta ni guys. Kaya ang ilang paon lagi katumang mungaw. Inaysan pa jud. Lahi man dyan ang mungaw kay sa mga mangsi, mga bangsi. Lahi ra jud guys. Mga bulina, mga nukos, mga sapayan. Lahi ra jud ni ipaon guys. Kay ganang murag malata manggod. Lataon na nga isda kay ng mungaw. Dili mayo ipaon. Maminaw rata kung sa resulta aning ilang pagpamaon kagabi guys kay wa joy paon abot-abot ko sila sa lilaw pangita og paon madyo gani kani 5 medaan og 1 kilo nga munga mo na kalawd lagi siya karon daghan po'y manabuay guys usa na jud ni siyaw-yaw yan sa among alaba-asiro magbana among labasiro pud guys kung daghan manabo. Noon saan man dili man pud kalikayan ning pagpanabo guys. Para manggod ni panud-an non unja og dili nato tagaan kay ubsa man pud ta sa uban mao na nga pasagdan lang namo og nay manabo guys. Pasagton lang pud namo og hinay ang among labasiro kay mayo na lang ni magpaambit ta aron daghan pud magampo nga daghan pud ta grasya. Kilo na tingnan na kinason yung kuan na Hang ka na ang dyan jamog sabaw man na lugiton lami ka di bantok kuno na graphic asa ba to na sa Alex lupot Manila aga Alex gahapon nga tulo ra kan lugas pero wa mi kasuwa. Unsay problema pa man kagikan si Alex? To na ba si Alex? Si Alex ditong ga. Kain kog mao ni kang Alex. Ang gibuhatag tulay Bert kay luoy mong tuhod Bert. Bugiroha ka oy.
Na ito pag mga bata kay manong gibutag tulay. Gamadyo. Kay kabilya na mabahog ning Na kini pong gibutan kabilyag mahadang kay lang na. Nama po'y lansang. on lang sa kanon ha. Wa di. Kuan bagog ka di ma. Kuan. Anak ni Bugoy ba nanabo? Anak ni Bugoy. Ni uli na kay. Ni uli na kay wa man kaabot sa islang bird. Ang patabo ko na adto, daog ba na lamang ko nang. Pila ka kilo deng lando? Rato lagi. Jampaw usa og may duhang buok. Ya si Ipen. Murag pero sigurado. Andiya. Ingon si Igpin og ay lamo na may nahibilin na niya ang kwanta sa lamang kakay. Kanunay bitaw sila. Kanang panood anong bas bukid lo ang puna sila. Isa ko lang kanan. Ti aw po pila ka dong ni sila 5 day unom. Magmugot palagi in tawag na mangambit. So madyo man mangambit og hotdog palit di man pod. Mga bugho lagi. Gawa po ng ginansya nila matag kilo. Wa pa'y puhunan. Kudamo ko nagtigo kay igo ang mo dawat. Kana laging 300 dagkong isda na mo. Balikan na 350. Dako kay sila og kuan. Mitad. Ambit as kilo ra man di man inog. Hotdog. Lagi. Tay si Alex ug maka gahapon lagi iyang isda tulo ka buok duhang gagmay ug usang mako. Mandadjungay ag duha. Agda ko gipabaligya man og siguro kay panggasolina. Mga 2 8 batong usa ka buok. Na og isuwa to. Og isuwa to sus Ginoo alkansihan man.